Matahom nga adlaw ang igpapahulay mga kapaglaom. Atong hisgutan nining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan pagpatik sa mensahe part 1. Ug ang atong teksto makita sa Buhat chapter 1 verse 8 nga nag-ingon, apan kamo mga dawat hinuon ug gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa balaang Espiritu Santo. Ug kamo mao niya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Gamay nga mga sinugdanan ang mga paagi sa sayo na Kristohanong iglesia. Mausab kini alang sa Sabbatarian Adventism. Misulod ang paghanduraw sa usa ka ubos kaayo nga sinugdanan nga mahimong molukop sa tibuok kalibutan nga paningkamot sa pagpatik. Agi og tubag sa panan-awon sa iya nga asawa sa pagpatik. Ang naglisod sa paninapi ug walay balay nga James milakaw diha sa pagtuo sa pagsulat ug pagpatik sa gamay nga basahon. Sa paglingi sa niagi nga kasinatian, nagsulat siya, nanglingkod kami sa pag-andam sa pagsulat ni anang gamay nga basahon ug nagsulat sa matag usa ka pulong. Ang among tibuok librarya nga naglangkob sa tulo ka shilling packet nga Biblia, Prudence Condensed Concordance ug karaang diksyonaryo ni Walker nga kulang na og usa ka hapin. Nagkalisod sa paninapi ang among paglaom sa kalampusan diha lamang sa Dios. Walay daghang kapilian, nangita si James White og tigpatik nga dili Adventista nga mao ang magpatik sa maong basahon nga adunay 8 ka pahina alang sa usa ka dili gayud niya kaila nga andam sa pagpaabot sa bayad hangtod matigom ang halin gikan sa gilauman nga mga magbasa. Nakakaplag si James White niadto nga tigpatik didto sa Charles Peltron sa Middletown, Connecticut. Ang una nga usa ka libo ka kopya sa presente nga kamatuoran migawas sa Patikanan niadtong Hulyo 1849. Sa iyang pagdala sa unang gidaghanon gikan sa opisina sa imprentahan, nahinumduman ni Ellen White, nagampo kaming tanan sa palibot niini. Naghangyo sa Ginoo uban sa mapaubsanon ng mga kasing-kasing ug daghang mga luha sa iyang pagpanalangin sa gamay nga mga paningkamot sa iya nga sulugoon. Dayon gipadala ni James ang mao nga sinulat ngadto sa iyang gituohan nga mubasa niini ug iyang gidala ngadto sa post office 8 ka milyas ang gilayon sa usa ka carpet bag. Sa wala madugay niabot ang mga sulat nga nagdala og mga salapi sa pagpatik sa sinulat ug ang maayong balita mao ang daghang mga tawo midawat sa kamatuoran. Ang sulod sa presente nga kamatuoran mao ang giisip sa Sabbatarians ingong pinasahi nga mensahe sa Dios alang kanila sa ila nga panahon ang igpapahulay ang mga mensahe sa tulo ka manulunda ug may kalabutan nga mga hilisgutan. Ang gamay nga basahon nakahimo og mahinungdanong bahin sa panahon sa pagtigom sa ulahi nga bahin sa 1840. Ang Dios sa tawhanong pagtan-aw sagad magbuhat sa kahibulungang mga paagi. Nalipay kami sa kadako ug gahom sa bisan unsa nga paningkamot. Apan hatagan sa Ginoo og bili ang pagpaubos og dedikasyon. Ang paglakaw diha sa mapaubsanon nga pagtuo dili lang alang kang James White. Makahimo siya sa paggamit kanako og kanimo kun ato nga ihatag kaniya ang atong jutay nga nabatunan diha sa mapaubsanon nga pagtugyan. Mag-ampo ta mga kapaglaom.
Among masilimbahong Dios, ninibuntaga mapasalamaton na pud kami. Aning adlawng igpapahulay ang Sabado nga imong gihatag kanamo nga sa unom ka adlaw among gibuhat among buluhaton. Nakapoy among lawas, nakapoy amo ang mentalidad. Pero karong adlaw gusto namo i-set aside ang among mga kabalaka, ang mga problema, mga kakapoy, o gusto namo i-enjoy ning nindot kaayo nga adlawng igpapahulay nga gihatag namo sa amoa. Tabangi kami nga pagasugdan namo ning adlaw nga mapainobsanon nga masinabtanon diha sa imong plano kanamo mugawas kami nga makita dira ang gugma nga ni Ginoong Hesus sa amoa. Tabangi kami nga idedikar namo ang among kaugalingon, ang amoang salapi, ang amoang talento alang lang sa imong buhat ug mosantop kini hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Daghang salamat sa tanang panalangin kini among gilamang mga dawat tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen.